Sa special report, paspas nga pagpangandam ug aksyon sa Asensa Ozamis administration sa panahon sa mga kalamidad. Ania ang madetalye. Ang Asensa Ozamis administration ubos sa liderato ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. ang padayon nga nagpakita o naghimo sa usa ka proaktibo o komprehensibo nga pagatubang ug pagresponde sa panahon sa mga kalamidad. Kini nga pagpangandam ug pagresponde particular nga napakita sa mayor ug sa local government sa Ozamis sa katapusang bahin sa bulan sa Oktubre sa dihang miigo ang bagyong Christine sa Dakbayan. Ang hiniusa ug paspas nga aksyon sa Asensa Ozamis administration ubos sa liderato ni Mayor Indy nagpakita sa kaligon sa lokal nga paggamahanan ug ang commitment ni ini sa pagsiguro sa kaluwasan ug kaayuhan sa katawhan. Una pa miabot ang bagyo, gipatuman gilayon ni Mayor Indy ang mga lakang aron maprotektahan ang dakbayan ug ang mga residente ni ini gikan sa makadaot nga epekto sa kalamidad. Ang City Engineering Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ug Solid Waste and Environment and Management Office kon SUEMO ang gipalihok gilayon aron masuta ug masiguro nga ang mga drainage systems, mga sapa, kanal ug tanang mga agianan sa tubig ang hinlo ug makadaloy ang tubig aron malikayan ang pagbaha. Ang basura nga nakuha gikan sa mga sapa ug kanal sa nagkalain-lain nga bahin sa syudad usa ka klarong pahinumdum sa katawhan ilabi na sa mga Ozamisnon sa importanteng papel sa proper waste management kung sakto nga pagdumala ug paglabay sa basura aron malikayan ang mga trahedya. Gisubli usab sa Asensa Ozamis administration ang panawagan sa national government nga ang sakto nga paglabay sa basura dili lamang responsibilidad sa kagamhanan apan nagkinahanglan usab sa aktibo nga partisipasyon sa matag residente ug ang epektibo nga pagdumala sa dakbayan sa drainage system niini nakahimo sa katalagsaon nga kabag-uhan sa pagpamenos sa mga baha ilabi na sa mga panahon nga may abiso sa kusog nga mga pag-ulan. Sa dihang amigo ang bagyong Christine Oktubre 25 uban sa ulan ug kusog kaayong hangin daghang mga kahoy sa pipila ka mga bahin sa syudad ang natumba nga nagbabag sa makadalanan ug nagdala og danyos sa pipila ka mga propiedad. Bisan paniini nga mga hagit ang paspas nga aksyon ug pagresponde sa Asensa Ozamis administration nagpamino sa epekto sa bagyo sa kinabuhi ug mga propiedad. Diha-diha nagipatuman ni Mayor Indy ang monitoring ug sa diha nga nasubay na ang apektado nga mga areas ang road clearing operations pinaagi sa CDRRMO, City Engineers Office, SUEMO ug mga barangay aron mahinluan ang nagbabag nga mga kahoy ug uwan pa alang sa luwas nga pagbiyahe sa tanan. Ang nagkahiusa nga paningkamot ug trabaho sa mga local officials, barangay leaders ug personnel sa local government dakog nahimo aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Gipaandam usab ni Mayor Indy ang City Social Welfare and Development Office kun CSWDs sa mga evacuation centers in kaso nga mograbe ang kahimtang aron masiguro nga malikayan ang mas dako pang danyos ug maprotektahan ang mga residente sa dakbayan. Gisuspinde usab dayon ni Mayor Indy ang afternoon classes aron maprotektahan ang mga estudyante. Ang class suspension nagtugot sa mga estudyante nga makauli dayon sa ilang panimalay human sa morning classes. Una pa, mihapak sa dakbayan ang kusog kaayong hangin. Sa ingon, nalikayan ang posibleng mga aksidente sa diyang natumba ang pipila ka mga kahoy, mga poste ug uban pa. Pananglitan o sa kapunuan sa mangga ang nahagsa sulod mismo sa compound sa Bongbong Elementary School nga nagbutang unta sa peligro sa mga estudyante kung wa pa nakansela ang klase. Sama usab sa usa ka temporary classroom sa Sinusa Integrated School nga nahugno tungod sa paghapak sa kusog nga hangin. Swerte na lamang nga wala nay mga estudyante sa pagkahitabo sa maong mga insidente. Pagkahuman sa pag-igo sa bagyo, padayon si Mayor Indy ug ang Asensa Ozamis
Ozamis administration sa pagpakita sa di matarog nga pasalig niini sa pagtabang sa apektadong mga pamilya. Wala pa matapos ang semana pagka Oktubre 31, si Mayor Indy nga girepresentahan ni mayoralty candidate o executive consultant to the mayor, Attorney Sam Norman Fuentes, uban si Vice Mayor Simplicia Neri, City Councilors, DSWD, PSWD ug CSWD ang miapud-apud sa cash assistance ug relief goods sa 83 ka mga pamilya nga nabiktima sa bagyo. Upat iniini ang may totally damaged houses ug 79 ang may partial damage. 35,000 pesos, 25,000 gikan ni Mayor Indy ug Asenso Ozamis team, 10,000 pesos gikan sa DSWD pinaagi sa paningkamot ni Governor Henry S. Uwaminal ug Kong Ando Uwaminal. Ug mga food packs, hygiene kits, family kits, kitchen kits ug sleeping kits. Samtang ang mga pamilya nga may partial damage sa ilang mga panimalay ang nakadawat sa tag 20,000 pesos. 15,000 niini gikan sa LGU ug 5,000 pesos gikan sa DSWD ug food packs ug family kits. Ang suporta ug kolaborasyon sa lokal, probinsyal ug national nga pagamahanan nagpakita sa kalig-on sa panigiusa sa mga komunidad, ilabi na panahon sa krisis. Ang epektibo nga pagpangandam sa panahon sa makalamidad, dali nga pagresponde ug epesyente nga pag-apod-apod sa ayuda, nag-highlight sa talagsaon nga liderato ni Mayor Indy ug sa paspas nga pagdesisyon ug aksyon, ilabi na sa panahon sa krisis, nga nagsiguro nga ang mga residente sa Ozamis ang nahatagan sa tukma nga suporta taliwala niini nga mahagiton nga panahon alang sa dakbayan. Ang mga paningkamot o aksyon sa Asenso Ozamis administration wala lamang magluwas sa kinabuhi apan nagpaligon usab sa kaimportante sa kaandam panahon sa makalamidad, panaghiusa ug pagtinabangay ug ang papel sa lokal nga kamahanan sa pagseguro sa kaluwasan ug seguridad sa katawhan. Ang komprehensibong pag-atubang sa Asenso Ozamis administration alang sa disaster risk reduction usa ka modelo sa liderato, commitment ug aksyon sa panahon sa makalisdanan. Samtang padayon si Mayor Indy sa pagpanguna sa dakbayan, ilabi na sa pagpangandam, pagsagubang ug pagtubag sa mapanginahanglan panahon sa makalimidad, padayon ang iyang panawagan sa tanan sa aktibong partisipasyon sa sakto nga pagdumala ug paglabay sa basura ug pagpangandam alang sa bisan unsa man nga matang sa mga kalamidad. Pinaagi lamang sa hiniusang aksyon nga makasiguro ang dakbayan sa Ozamis nga makapangandam alang sa umaabot nga mga hagit, pagpamenos sa mga hulga sa pagbaha ug padayon nga pagpatunhay sa usa ka luwas ug mabinantayon nga komunidad alang sa tanan. Padayon si Mayor Indy ug ang Asenso Ozamis administration sa bukas nga pakigtambayayong sa katawhan alang sa mas mapauswag nga sistema sa pagresponde sa mga kalamidad alang sa mas maayo ug mas luwas nga maabot alang sa tanan. Let's unite to improve waste management and build a safer Ozamis.